Nami gipang proseso nga mga papi. Ano man yung mura maglaw gisapot na nag-away mo tatay. So karon guys, mo ato migpagbi karon. Hi guys, good morning. Dami daghang isda. Sus arang daghana, gadabos. Mangsi ni si Janay, sa isda anay. Mangsi man siguro ni. Daghan ka adyo guys, so duha ka tapirwir. So salamat ka sa gahatag daan ni Ma'am Mer Galupis digi pahatag na ni naanis sa karon sa laing nasod. Thank you ka adyo, wala man ko paghatag daan ni karang pisiha lagi na. Busy ka adyo kuron guys karon mga panahon na kay nami gipang proseso nga mga papilis man sige miglakaw mga lawon ni kay lami madutong mauna ka kay arong Hoy, Alvaros! Musa Jumi kay lami madyan nang mauna bitaw ka karang mauna pagkaspila mo nang di jud mi mag-abot so mo pasalamat tay ko sa mga naghatag dari. Si Rogelio, thank you kada sa paghatad og thank you pod sa mga ning bisita dari. Pasensya kay waadyo ko kay saan taman nga na may mga importante lang ilakaw. Sila ni Ate Mayla, tawangan ardaghana to. Liman po kay 7 ka kilo. Yung 7 ka kilo mga dugay na naman konsumo. Salamat ka adyo ni Ma'am Mer Galuping nga mo gapahatag dadto. Salamat po sa mga nangyari dari bisag wa ta nag-abot. Puho na raman og di na ko busy sila ni Ate Marilo Bulanan o La Familia Bulanan. Thank you so much sa inyong paghatag og panahon pagbisita. Karon ni ko gani nagbuntag karon lang ba sila pareha kalibog di ako. Wa man dai po mga contact number. Sa Bulacau naman po kuron kay na lagi po kuya si kasuhon. Busy lagi kurong mga takna na mao pa po pagtuwak sa uwan. Wa agya po mi kurente guys. Sama na nay. Ag isda guys napuno jud kamong freezer mo. Dako jud ko salamat sa naghatag sa ani. Ansa may kasulti nay sa naghatag si isda. Salamat. Salamat naghatag po si Rogelio. Yan naman ang mura maglaw gisapot na nag-away mo tatay. Ha? Nanagad na si Miguel. Mami, love you. I love you. Miguel nanagad sa spam. Pang. Kailari ka. Kailari ka. Kaila ko Miguel Galupi. Nga naman ang naong ni nanay nga mudtot man nag-away mo. Lain magnaong lagi nanay di man madruwing. Nangaway na na. Nga naman. Sige na ko lugo kita nila. Na mura ato mo away tiya ba kasi. Hi. Ayan. Salamat ka Miguel. Saya mo isda. Salamat kuno isda. Tagang salamat jud bitaw. Bas undoy ha nawa magkalit. Sige ma'am, sige ma'am. Hello everybody. So mapay paghuman na magkuan simba. Hanggi so taghatag ni Ate Gemma an Kuya Ado. Sakto ra jud pod na. Gilis na ko ismagul kay ga sandal mo ko ganina. Taas bugang sandal nga nakatas adi hanggi ilisan kay lapok mulubeng. Impas na tagbulubeng tikay hang ta. So salamat ka sa naghatag ni hang dress. Ate Gemma and Kuya Ado, Gemma Anados Vlog. Naghuwat kong undoy kay mo lakaw na pud mi. Arang kadako kadugang bugas na ibis kay nangawawa na sila. Nawawa na man jud sila na mga dagko. Magkadyo pero at least sing gamay na jud pudi paredas ni aging murag jud kugi hangga arang daghana nagburot-burot. Ug nagud koy mamit nga hangkay lim gihangga kaplor mi nga nagud sila na kay grabing kuan na. Pero baga adto sa ang bugas dagko pa jud nang ginana. Mura paghangga. Wa man ko kay nimdem og gihangga ko. Siguro gihangga na kus bata pa ko. Pero na sila nga bitong burot ja. Magtubig. Tamo uwat man na. So abi lagi nila gihangga ko pero kuan ra dayto bugas ra dayto. Kini ba guys, kini buwa ka gusto ko dani pud magpaliwat. Ganahan ko bang pasong. Kini pud na. Ambot ang sainganda nang ko ana, mga buwa ka, guwapo man. Kini guwapo pud ni guys, mopaliwat po ko daan ni. Hi, bi, bujug. La. Aja panggukod. Hoy. Bujug ba ni? Putukan. Bujug. Guys, dako daari lechiflan. Lechiflan maguro ni, yes. Umguna ukba ni lechiflan doha ka sadlanan. Dapat ko'y kining budbud, suman. Anis dang igasan ni nanay og tatay tos bay. Kay kuanon karon guys, dedication bitaw sa bata sa igsuon ni Undoy. Ja, mo tagaan ni jag mga ingani gipang putos Ramadaan. So karon guys, mo adto migpagbi karon kay mo palit mig Biblia nga
kining Bisaya kay ang Biblia nga na may English da matud pang undoy magnusblid kuno si Jaha man mo palit mig Bisaya nga Bible kay rong mas masabtan bitaw kay lami man subutong ka ng Bisaya jud kay sangtep da si mong utok kay pugson pud nimo og English magnusblid mo na ninja na nga mo palit mi og Bisaya na mo palit po ko para na po ko Bisaya na po ko English ja kanang bitong something kuha na gitang cover ligon ba kanang waterproof kay arong kanang magdebe ami motor ina na dyan mo kalit og uwan magbasa so madyo nang lami tong waterproof so matutagtag pi karon dyan overnight ta ila ti Julia tus maribuhok and then ay hapon na good guys hapit na mo alas 2 sa hapon ugma man gud sa palis busy mi ka dari sa Alicia kay naay mo tour sabay ug makaya pas oras unjang makabalik mi dadyon balik mi dadyon pero di na mo sa jura mi umas buntag uli mo sleep over mi lati Julie so we have to come back right after makapalit og Bible. Diyan na mi guys. Diyan na mi stagbi guys, mangita pa mi ka-parkingan, mangita pa po ni face shield daan eh. Nagba sa Bursas bag. Guys, na call center dari guys, task us at bang sa ICM. So guys, mapalit mi danig face shield kay di ban makasulod og face shield. Bilhin na ti. Palit ko. Pagpila ning itong face shield, ma'am? 15. Nag-vlog ya kung karon ma'am. Ginagmay. Duha ra, ma'am. Kita mo sa imong kuan. Salamat. Dai so try mo aduy kay. Jawat. Dikit na katong na mauton. Salamat. Doy. Facial din mo. Ano card? Manandog tagang sa lang gibuhas. Libo ka ba? Oh. Bag. Mangingi sa mi guys kay kaisun si Undoy dani ko man dani mangita ni mi og Bible dito sa National Bookstore. Email. National Bookstore, second floor. Para gamang gipangita. So, baan ako guys, so dala magnagang gipangita daning klase sa Bible nga among gustong paliton. Dala mga Bible, King James Version, English man. Lami ra ba do kay bro? Ngita ta. Aga mong gipangita guys, King James nga Bisaya. Tagalog doy. Ito Tagalog. 675. Gipot EGB kanin tao. Pang araw-araw. Wa dud guys. Gamay ra galang Bible. Dako mas daghan tutug sudod to ilang National Bookstore. Saan gipangita? Nain. Bisaya. Mo lagi English man. Parang English ta. Di na naman tayo English. Mangita sa medari guys ha, maglibot-libot sa medari. Gawas na mi guys sa National Bookstore. May kapitag ko ay Bisaya. Guys, ibalhin Miss Bikyo kay wa daragal mo ang gipangita. Puro English, dadahan naman may English. Bisaya man ang gipangita. So, bali Miss Bikyo kay. Ito, tapos undoy sa mga gamit. 7. Taligsik in town guys.
Alright guys, matutas bikyo kaya tang tanawon dito ug naa para tug atong gipangita. Hapit na mo alas 4. Oh, alas 4 na jud, hapit na mo alas 5. So adto na matug guys sa Maribohok. Bye ICM, see you next time. Di na maglangan kay lisod ron guys, magtambay-tambay ug mo daghang tawo. Guys, diyan namin sa Bikyo. Kanta makapalit na may dari para makauli na may kakapoy na po. A few moments later. Hello guys, nabta may uwan, 5 o'clock in the afternoon siya. English. Sabi na sa rin, Ruby. Sayang nung ito nagilabay. May kapalit sa mga gustong palitan. Pag-abot dyan na mag-Bikyo, nag-close na ang National Bookstore. Ito, alas 5 rin mag-close sila Domingo. May masayo. Abot may 4:45. Pero nga, nung gisirad naman nga, alas 5 mo. Makahabol pa ganun tato. Pero sa dinaraman, wajad siguro yung nga to, wajad siguro yung Bisaya, nga KJV. So, online naraman ko dani mang kuan, mangita. Nang himasin, manggod ko, og naaba, kay lami madjud butong imong mahawiran o saan imong apaliton, kaysa si orderan imong online, kay dara bayang nakitaan nga ning order og nga to, dyan pagabot kay bato man yun, giputos, buing na. Yung kwarta ba, mahimong bato. Nilong kami kay uwan. Gainday-inday. Dira ba dyan ni matuwak na ingani? Guys, gabiin na. O dyan may kauli. Pero nagdamas undo raincoat na gamay. Kang atiliya matong raincoat. Mga nagdamas pasikukan. Di na siguro po dirad ko basa. Ligo na raman uli. Kesa anime matanggong darang katasan. A few moments later. Nasa Makati, nagjakit-jakit man ka. Pila na daghan na. Sa Tijuli guys. Ang sa ilos mo tukar ba sa tinguwan tuknaw? Para mo undoy. Nagbara. Nga napos undoy. Sa Ate Julie guys. Naluluha ang mata. Ako nang vlog ng adlaw kay hangilong lagi. Gisaynos ka? Gaham tingog lain. Nalamig ba ni Mama Julie guys, nalamdag. Pero grabe mga tiki wajud mong layas. So, Ha? di na maglaya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa na. Danaro na tapos pikas ang taghana. Abot na ba guys, ari mi pahuway karon sa ugma. Uwan na mi uli pon kay sana abtan mig uwan na ara ko suga. Mao kasi di na ni Marie Rodriguez. Hinatag ni Ate Zima. Mag-ilis ako guys, mungham ko sa masahin natin eh.